So for today's video no mga taog Ayala Cebu kay mag-purchase ta sa atong visa application sa BFS Global. So nagsakay ta og mga habal-habal nga motor, so napo din diri sa Cebu. So puday ni alas 7 pa lang sa buntag guys, pagawas na ako. Ang mga estudyante nga akong nasugatan is nagdala-dala na silang payong kay pertidyong inita diri. Ayala Cebu is tagas kay mga building nila dai nice kayo ang ilang view niya, nindot ilang palibot, limpyo ang ilang surroundings. So nabot na ta diri, gihatod ta ni kuya, habal-habal driver. So ning bayad ko 200 pesos kay iya kong gituyok-tuyok sa ilang city. Kay wala kita kataod kung asa kay turista feels gid ta. So nabot na ko diri sa